akong gimanduan ang imong espiritu nga moadto sa kalangitan aron sa pagpananghin ni Ginoo Hesus, aron sa pagtan-aw sa kinabuhi ni Lisoriano ngadto sa impierno sa pangalan ni Hesus. Maigsuon mo ni siya kanang gasa sa Ginoo nga kanang gitugutan sa matag usa namo ka kinabuhi. Gani adu nami mga 19 ka mga kaigsuonan nga pwede sila maka adto sa langit ug sa impierno ug kini gitugutan sa Ginoo ngani sa amoa sa mga sundalo ni Kristo. Kunya ang gingon ni Ginoong Hesus sa amoa nga isultin niyo sa mga tao. Bahala na ang mga tao na dili sila mutuo diha kaninyo. Kung mutuo sila, maayo. Kung dili sila mutuo, kasabi. Ato lang pabuton, mga kaigsunan, aron mo taas-taas ang kanang mga masagap na impormasyon nato sa impyerno. Tingali, matingala mo kay kini nga panghitabo sama sa niya sa nahitabo ni Juan o sa nakita ni Pablo nga aduna yung sa katao nga kanang nga nakita sa pananaw nga gidala nga to sa kanang ikatulong nga langit nga gani diya sa kamatayon ni Esteban ang nahitabo nakita ni Esteban nga ang atong Ginoong Hesus anaa siya sa kalangitan nga kini siya nga panghitabo mga kaigsuonan. Ang yung espiritu na ani siya sa kanang langit, wala ni siya kanang umoy gyud mga igsoon. Yung espiritu na sa langit dayon inibalik siyang espiritu, mubalik usab ang yang kanang kaugalingon, mubalik usab ang kalagsik siyang lawas mga igsoonan. Ato lang pasagdan kay mubalik ra man na siya mga igsoon. Kani siya nga panghitabo na nanghid nami sa Ginoo ani o kira ang Ginoo. At least ang mga katawhan makibaw gyud sila sa kanang mga panghitabo sa impierno o sa langit ug unsay angay natumbatan samtang naapatan nami sa kalibutan. Isa gisulti just ni Lisoriano nga to sa impyerno. Buhat lagi ko sa balaan din sa kalibutan niya ang kanang pakigibati kay hindi siya malamit. Naman, niya ako ng mga katawahan kita nga kalibutan mo lang sa Ginoo at ako nung inon sila na kanang pahigmataon na dili na ko nung makigibati, dili na makisultig mga trash to kay abi niya sa una nga ang kanang yung gibuhat malangit siya pa niya na siya sa ko nga tanawa na ako karon sa impyerno. Grabe ang kasakit na ko nilaguman mo na nga kamu bumatangin yung part na doon sa kalibutan na sulti ang ako makatawhan dito tanan nga mga tao sulti nga na ako sa impyerno. Grabe ang kasakit na ako na sinati dito.